unsay diferensya sa Yahweh o Jehovah? Unsay diferensya si Yahweh o Jehovah? May kay mo nang okay, kuan sa Exxon, hinayin na ang imong kuan kay atong tubagon sa diferensya si Yahweh o Jehovah. Mura og yan sang gibalik kay aron mabalik dito sa original nga diin Hebrew na nga punto. Now ingani ang Jehovah Exxon is didto na siya gitawag nato og ang word nga letter G is gikan kang Petrus Galatino sa 14th century. Ako nag-explain, tanawa lang ang episode nga ni Exxon na, dili na ako i-explain og taas kay ako man siyang gisgutan tong niagi. Palihog lag tan-aw kamo nga naminaw karon at dagan mo sa Facebook/Pangutana Pastor unya nay mga video clippings diha. Duha na siya ka episode number 1 ug number 2. Gikugihan gid ni sa atong igsoon nga si Lito Aspirin. Akong gipasalamatan si Brad Lito ni ana, no? Siya ang tig-supply sa atong mga pangutana. Muna nga gusto ginako ni si Lito nga magkuyog gi Miss Langit ani kay basig na pagyapoy pangutana pastor dito. Joke lang igsoon. Ingani igsoon na ang Yahweh igsoon dili ko mingon nga Hebrew na siya. Although daghan mga tao mingon nga Hebrew na siya, no? Nganong mingon ko nga dili Hebrew igsoon tungod kay ang word nga yudhi wawhi, ang uban mo pronounce nag vab. Ang uban mingon nga dili na yudhi wawhi kay walay W sa Hebrew. 11th century na kuno ninigawas ang W. Unya mo nagingon sa mga referensya. So therefore kanang word nga Yahweh igsoon mga panaghap lang na siya. Okay, nalantay 5 minutes na bilin no. Siya na lang ikaw na lang igsoon ang katapusan. Kanang Yahweh mga panaghap na siya sa pag-attempt sa pag-vocalize sa yudhi vabhi or vawhi, depende sa pagka-pronounce sa uban niya na. Pag-vocalize, kay daghan mo nga kini siya kay tetragrammaton o patra ka litra, ang word nga Elohim, ang letter E diha, o ang word nga gitawag Adonai, ang letter A, i-insert nato sa Y ug H, so nahimong Ya. Unya, kanang E, i-insert nato sa H ug Y, so nahimong We, so may nga Yahweh, W ug W unya E butang nimo so nahimong Yahweh. So ingana ang mga panaghap igsoon. So mayon ko ang Jehovah dili original nga pinulungan sa Hebrew, ang Yahweh dili sad original nga pinulungan sa Hebrew. Follow up igsoon. Salamat kayo, Pastor. Salamat na kayo. Kasi ganahan pa ka mo follow up. Okay, anyway na 4 minutes na tinabili nato. So Next na lang. Next na lang. So, dalawang igsoon. So, ang ako'y kasulti niya na, Jehovah, dili original. Yahweh, dili original. Ang original is Yudhi Vawhi. Unya, kung imo nang i-transliterate, YHVH. Asay original, ana? Kanang Yudhi Vawhi o YHVH. Ang original lang Yudhi Vawhi. Ang YHVH, transliteration na siya. Okay? Unya, kung insertan pag mo og mga letter, ang Y, insertan nimo E, between sa Y ug H, nahimo siyang Ye. Unya, ang H ug V, insertan nimo O, so nahimo siyang Yeho. Unya, ang V, insertan nimo og A, sa H, nahimong Yehovah. Mura nino og Yehovah, tama-tama sa uban tingaling nga Yehovah. Ang uban sa digsoon, lahi-lahi ang ilang nga mga pag-vocalize niya na. So ako mingon, tanan nga nag-claim, Yaba, Yahweh, Yawa, Jehovah, kana siya mga panaghap sa pag-vocalize sa tetragrammaton nga dili na malitok kay nalimtan na siya sa paglitok kay ang katapusan naglitok niya na si Simon the Just mga circa 200 BC, no? So imo makita igsoon human niya na wala nagilitok sa mga Hudiyo ug wala nila tagaigbalor ang ilang kogulyo nga kabalo mo litok niya na unya kay ang Old Testament is consonantal Hebrew man. Dili siya mabasa igsoon gawas anang naanda na paglitok.